Dugog diri ba nga. Kanang napo na maligya bugas ani balaya diri lami ko no bugasa kay bukoy dress. Sus mangutang ko rig tungag kilo be. May nagpautang ning kuana ni. Sus gutom ra ba ko way bugas sa bahay ba. Lami sus lami pag lami kay nay manindag bukid dress aning kuana diri nang sus. Ayo! Ayo! Sus, dugaya mo. Ah! Oy! Ay, di ko mangutang eh. Dali! Mura kaila ko nimo ba? Isa man, Noy. Kaila. Ha? Hoy, Noy! Kaila man ko nimo, Noy. Long time no see lagi, Noy. But now, bunaw! Kaila ko nimo. Kaila po ko. Kaya ba ko sige singatan ako? Ha? Ha? Okay, ikaw. Ano naman? Gani ka. Di kayo mo, ha? Bakit pa mo? Ano naman, Noy? Nga naman, Noy. Nga na bitaw, di bitaw ti katagaan, ikay namugos og mangayo. Gitagaan ti ka kay naluoy ko nimo. Kung mga taga ka lang, ikaw tag-iya. Itag Huh? ana bitaw kung di katagaan, naluoy mo ko nimo kay namugos man Naluoy kami. ko nimo. Tay sa noy. Kanang nagidungog na ako dito ni ba nga. Dami ko no kay mo bugas baligya noy. Uy! Lami ko na mo kayo. Dagan kasi bukas sarili ano pa yung mga Bukid rice noy no. dagan po bukid rice na po katong city rice. Ah, ang pakita ko no kun na Rice. yung bugas tagpila ang kilo noy. Nay tag 47, nay tag 47 o yan. Mao ba? Madi sa mga kaibo nga, ang bukas lagmi kayo. Nala, bisikat kay mo dito Ay, kay dati ninyo na to noy. Lagmi kayo mga bugas mo eh. Ang ganda ka na, sinako na pa eh. Sinilupin na ng uban oh. Ala nang ginoo sinako na kinay mo gusto. Awa no, sinako noy, napadyoy ko. Oh, barato na. Barato na yung bugas. Colony City na, Colony City. Kusuga po ka mo hapak noy, pinahina kaya po di taon noy kay. Oh, kala ba? Ginoo ko bahala dyan ninyong bugas nito. Uwan na. Kuha ni noy. Asam ni ninyo gipalit ka ni noy. Sa kuan, gikan ni siya sa Tarlac. Tarlac. Oh, Tarlac. Bukid Rice dyan ni siya piyor noy, haba atong si Oh, Mugon. bukid guna pero dito nagipalit sa syudad. Ama o ba? So dami dyan ni bugasa, pautanga ko sang tungang kilo noy be. Putang nga sa mong kagaran. Giimor ang gilipat-lipat sura kay mangutang na degap. Lami mo dyan ni wa mo dyan ko. Oh, lami bitaw mas lami dali ni kabayad nung sa nang Hindi, tunga grabe istriktuha. inutang na kayo na imo ko Kilo ra utang. ni ka pa ang heart. Tugad kilo. Tungang kilo ra. Kaangan di ka magtanong. Di na pusan eh. Kinoy ba? Kuno sa man mo bayaran? Katapusan. Ket Unyang katapusan oy, mubayad jud kunin mo na unyang katapusan jud. karuhan ay mong katapusan ha. Sa Okay. katapusan sa buwan o katapusan sa kalibutan. Katapusan jud nimo no, yung di jud ka magpautang na katapusan jud sa imong kinabuhi di ka magpautang. Pautanga jud ko. Ikaw ang katapusan ron. Pautanga dito binuang na ba. May pautanga taon ka no kay. Karuhan ha. Sus na akong anak dito nagigutom na naghuwat na ako no. Sa tunga na Si jud. anak. Anak si mong kagaran, anak si mong liking kawayan eh. Sige na noy. Noy pasensya. Sila man day mo kabuk mga on. Na po lagi noy tagsang lugas ra gud mo ini pangaon na mo noy si Oh, wala lang kang pabaylo no. pabiloon. Sila nga, kay ko na. Tulo ra ka buklugas noy. Ako na, ikaw na para apila para paniudto nimo. Ha? Para paniudto, okay na na. Oh, Panihapon, di tungan ki tung. ayaw na ilisi para panihapon. Paniudto panihapon na okay Adi, na. tay to. Lakaw na kay pasig maka Tungas kilo ako ano ba? tunga sa kilo, tunga sa kike daw. Sige Saan na ka noy. Joy? Mamayroon lang mo pa magbuot. Sige na. Wa kay kuan noy. Sige na. Ikaw na lang pamaligya ka ani, sa koy baylo nimo. Kay kuan man. Labong sa Para mahali na yung tinda noy. mahalin. Mubayad kay kinatapusan na mubayad na ikus katapusan. Tapusan mo Mubayad lagi ko. Wapaw kalimot at imong gibugat ng wala. Ayaw. Ay. Babasa pa ta sa uwan usa ta magkakaon. Dapat na nat mo. Sayangan niya. Putak ina mo gilian mo. Pasensya na kanoy kay ana di unta ti katagaan kay kay buwa makang wa jud koy kalubian dire. Hindi ha. Kanang sabot-sabot ro kay timbangan na noy. Tarungag timbang pakapin ni gamay dong pakapin ni balik 1/4 na kay. Pakapin ba. O kana salamat sa Kaya isod og plastic kay para binaran na huy, di na utang plastic na on. Adi utangon po na tunga sa plastic po na para kuan ba. Di man to ni matunga oy. Tunga lang para gamay ra po kung bayron nun ba ayaw po di Nay usa. kuam dire kato sa lupin ng skim day. Kaya sige. Karungan no kay sus.
Bantay na mausik ko sa gamay lang noy. Imo kung bandaran. Kalma, joke raman. Ay gamay gud. Joke raman gunang ingon ana noy. Ang ayaw tuon na noy kay kanang sus kinahumutan jud inyong bugas noy. Ay oy. Ginaunihan ni. Dinaw ni na. Sus grabe jud inyong bugas noy Di kay. naman masod. Ha? Kana na lang da. Kanina lang. Oh, Ikaw na balikan na lang ning kuan. Usa utangan ka na ho kuan. sige noy. Kanina lang ako Oh, 47 na ang katunga sa 40 cities. 4 lako na. Oh, Ay bali day, city. Na. sige noy kanina lang nakay kuwang na ho na nakay kuwang na ho. Oh, so kay balibad. Kuwang man bata. Ikaw naglipa utak ako panay kuwang. Ikaw mo may kuwang na ho kay tunga kilo akong gibaylo. Di mo magikuwang ka tunga, so napa kay kuwang na ho balig 1 port imong kuwang na ho ha. Okay, 1 port naman eh. Oh, nakay kuwang na ho balig 1 port noy sunod. Sala. Lanoy, lami lagi kay kong TV noy. Unya gamay. Hala, kadako taw ni sa Kadako? Hala, kadako intaw noy. Noy, mananaw tag TV noy. Ini gamay, imo na pangutango na. Di, mananaw tag TV noy. Sige na noy ba si. Ayaw Sige na noy kay wadyo may TV sa amo anoy. Lami kay probinsyano noy kay namatay si Titi og si ko anoy. Sa probinsano nga adlaw dako. Sama gud kuan sa kuan noy katong hari ka dito, katong alag. Hari ka dito, kato ba. Lami kay nagkuan noy. Sige na noy, pa-TV ta noy, dali na noy. Sige na noy. Ayos ta, sus katanaw jud kong TV ani, thank you. Thank you jud kayo noy. Sige na noy. Ba, sakto ba ni noy? Asa mang remote? Mao ni remote noy? Oh, mo na remote sa ano man na day. Cellphone? Unsaon man ni noy, taas lagi. Luka na, kanira. Dini? Ikan sa babaw to boss. Umaw din eh. Nalagi ni number noy oh. Number ni, luto noy no? Luto, mata pwede ka mo para na mo text or Ala ni Siga. Uy, SD Asa? Basta ako noy pagiyog. me. So, unsay channel sa kuan ani noy kanang katong kuan bahari ka. Oy, voice control la siya dala siya speak control. Spec. Awa na. Aba. Abrir ko ayop. Kayoy? Oh, unsaon mo na? Na, suko dahil la. Live one balita Pilipinas. Hala ginagdako ang TV noy. Ay, oy, bro katako sa Mami nga na. Bagga pa jud kayo noy yung kilid noy. Ay, pasul dia mamakasa. Awat bagga kayo noy. Pareha naong nimo noy ang TV noy. Ano man iwa naman si Mandar hoy. Ano man na day? Ataka lang kag-saksak hoy, gyud sa man mo pagsaksak. Sakto mo na. Sakto man na. Wa na masiguro ni load na yung TV. Dapat ilutoy. Wala ni Diok lagi nag-iyan oy. Oh, good kay touch by touch man na. Hala, ano ni kalami ako kuno noy, ako kuno. Saka minun. Paubos na, paubos. Paubos. Unsa tuingan sa imo? Adira da? Pibo? Pibo. Pibo oh. Suko ka ba? Kana. Oh, di ba? Hala, grabe. Hala ka gwapa. Dali noy Manglingkod ta noy. Magdungal pa ka na, di na magdungal ka na. Adi na nang iuli na dito mananatag TV. Ala kalami yung TV ninyo noy. Kada probinsyano noy ba kay namatay ra ba to si Kuan si Tidiog si Aling Virgil. Sus noy, wa pa sila mo apil og probinsyano, di jud sila mamatay unta noy. Apil. Sus ikaw noy, ayaw jud ug di ka gusto mamatay og sayo noy. Ayaw jud apil og probinsyano noy. Ano mo kakara ba da? Awa si Pagpuyo ba mo tanaw ka oh. Ay di si katong si number G og sinang Tidi noy, apil probinsyano namatay sayo noy. Awa. Wala ka magkata, imo na mag-istorya ka. Istorya na lang pag mo na. Adi. Kaminaw ko nimo. Sige na. Pwede po na siya istoryahan oy. Pwede kan? Oh, sige. TV, balay og sini mo. Sini mo. In English na speaking. Tila ko buta ng TV no. English man din. Kuha mo na siya. Tuloy ko sa istorya ni be. Ang naka-register na is TV turn off. Nga bitaw. I-try. TV, turn off. Oh? Tiyaw mo ka na? Dami. Ay, kamu. Tabi yan TV uy. May istorya na ng TV yan. Oh, sa pa na ako magkasinabot may kita marag just karakita to dito sa magkasinabot ta. TV, maya dyan eh. TV, turn on. Hindi ka sa. Hala. Oh. Hala. Stop, ginoo ko ng TV yan oy. Najudanin kami Ay, kitan oh. karon oy kami kay wala gi may TV ngayon ana noy amo TV ato noy kay
Ubo. Nasilingan man na mo ato noy. Dito yung dito ubo. Oh, di kang asma mo to mo ang giingon noy. Ba, pag nga yung talong TV patanga oy. Di ibalik sa kwan. Sige ko na noy. Ibalik sige. Kanang usa may saliting mayro na kanang kwan kanang Unsa ba ay? Naglibog ko ni ma. kanang katong kwan noy ba katong hari ka dito kato ba? Kuya mo yung nag-iingin ana kay ang Wala, gilod. eh. Ang gilod na mo ana UTP 15 ra. Ay pantix ra na noy. Napoy kuan gamay. Pantawag. Oh, Uy, pati ka. tawagi si tawagi si Cardonoy kay may kay tumo pulis mo. Di lagi May siya mo checkpoint ana noy. Na amigo jud ta. Alayan mo tong network si Jack amang to. Sa dito. Kanang Sky Direct mo to siya kami kay signal no eh. Ay kay direct signal. Aw di na pareha na. Dili na sa pareha. Buman to signal, kana kay signal ngan palandaan dagan nag-signal. Uy, muli ako! Uy. Awan noy di ka lang sunoy. Isang nawa! Unsa po ka nga? Waliyog diya mo. Butan. Wa, lagi lihok man ang lihok man ka! Iyo kaya sa akong kamot. Kisa yung TV na eh! Ikaw, umano yung isa yung gamot, tapusil ka? Ay, pamusil. Gisa naman mo.